Sa una, ato ara niya, pagpagawas kog hugaw, kausa or kaduhara sa usa ka semana. Gani, dili ko komportable atong mga panahon na kay basin na ay problema sa ako ang tiyan. Pero tungod ani, kada buntag may nang usa ka sachet, Maxi Gold, karon kada human og kaon, magpagawas na kog hugaw. Ug gani, nindot kay akong paminaw. Kay naa ni siya yung ingredients nga gitawag og barley, usa ka nahibaw-on nato nga makapatabang o pa-digest sa unsay sud sa atong tiyan. Ug nakanindot ani kay nasa ni stevia nga meaning na siya galingon nga pampatamis, dili na kinahanglan og asukar. Ug panahon karon sa COVID, gamit kay ni kay na siya galingon turmeric ug ginger. So mao ni nitabang nako karong panahon sa pandemic. May gani nakit-ani nako nga produkto.